Good morning. Mga katropa opisyal nga giila sa Guinness World Record ang usa ka water buffalo nga gihinganlan nga sirada. Isip shortest living water buffalo. Ang tulo ka tuig nga kabaw gikan sa Maharashtra. Kadunay barog nga duha ka feet og 8 inches. Mubura kayo ang mong kabaw. Kung itandi sa kasigarang barog sa kabaw, kanaa sa 5 feet. Ngadto sa 6 feet ang gitasod. Matod pa siya tagiya. Sa maong kabaw nga si Trimbak Burate, gusto nila nga yapel ang mora hybrid nga sirada sa mga international exhibition tungod sa katingad-an nga height nini o siguradong kalingawan sa mga tao. Perting puto taga kabaw. Ako kayong braso. Ako katong balita ang LRG. Kung lahira dyan, ako kini si Lolo Amado, dili gwapo, dili macho, pero delikado sa mga chick. Daghang salamat. Bye-bye.